Bisan pa nga gidala sa upat ka mga lalaki ang paralitiko aron ayuhon, ang unang mga pulong ni Hesus mao, "Anak, ang imong mga sala gipasaylo na." Kini ang labing dako nga panginahanglan sa tawo. Busa giatubang kini ni Hesus una. Kitang tanan kinahanglan nga mahibalo nga kita anaa sa pakigdait sa Dios o nga kita gipasaylo. Walay mas lalom nga kasayuran alang sa usa ka tawo. Ang mga eskriba nagsugod sa pagpangutana kang Hesus sa ilang mga hunahuna tungod kay nagduha-duha sila sa iyang otoridad sa pagpasaylo sa mga sala. Ang pagpasaylo sa sala mao kanunay ang labing dako nga milagro. Apan kini mahitabo sa sulod ug busa ilang gidudahan kini. Gipangutana sila ni Hesus, hain ang mas sayon, ang pag-ingon sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon ba, bangon ug paglakaw? Ug sa wala pa nakadawat og tubag, siya mipadayon. Apan aron mahibalo kamo nga ang Anak sa tawo may kagahom diay dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Siya miingon sa paralitiko, "Ako magaingon kanimo, bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pumauli ka." Sa laing pagkasulti, "Oo, bangon lang, makapasaylo ako sa mga sala ug makaayo ako kanimo." Ang pagpasaylo ug pag-ayo mga imposible nga mga butang nga mahimo sa katawhan. Apan ang duha posible alang sa Dios. Siya ang mananambal sa hunahuna, lawas ug kalag. Ug ang tawo mitindog, gikuha ang iyang higdaanan ug milakaw. Nagkinahanglan ka ba og dako kaayo nga tabang karon? Nagkinahanglan ka ba og kapasayloan? Nagkinahanglan ka ba nga motindog gikan sa imong higdaanan sa depresyon o dili igo nga mga pagbati? Naparalisar ka ba sa pagkasad-an o kaulaw? Ang iyang milagro nagsugod sa atong kalag. Siya nagtanyag og kapasayloan ug kalinaw. Ang atong pagsalig anaa sa dugo ni Hesus. Busa bangon, dad-a, lakaw.